Mga kapuso, unahon nato ang pagsusi sa kahimtang sa panahon. Human sa pipila ka adlaw nga nasinating kusog nga uwan sa pipila ka bahin sa Kabisayan, ipaabot nga masinati usab ang init nga panahon sa mosunod nga mga adlaw. Apan dili gihapon ka kumpiyansaan matud sa Pag-asa kay adunay kalit-kalit nga mga pag-uwan. Ni ang report ni Femery Dumabo. Kinihuman mihinay na ang hanging habagat ug gipaabot nga mahilis na karong adlaw ang low pressure area nga naa sa sud sa nasod. Hinungdan nga sugod karong adlaw hangtod na sa sunod semana. Masinati ang grabing kainit sa panahon. Gipaabot usab nga init ang panahon sa weekend ug haom alang sa gustong mosuroy ug manglaba. Subay niini adunay pahimangno ang Pag-asa Visayas sa publiko nga pangandaman ng grabing kainit sa panahon nga moabot sa 37 hangtod sa 41 degrees Celsius ang heat index kung mabatyagad nga kainit sa panahon. Paday natong gi-monitor kining low pressure area nasa north-northeast of 405 kilometers, north-northeast ng Itbayat, Batanes. So expected dato mahilis kining low pressure area within this day. And habagat, so hinay habagat nato mostly nakaapekto sa western side ng atong nasod, western section ng Luzon, western Visayas, and there is a central ug eastern Visayas. Expected nato ang generally for weather init ug igang na panahon. Dugang pahimangno ni Engineer Jomer Clarino sa Pag-asa Visayas nga di gihapon mo kumpiyansa bisan kun init ang panahon tungod sa mga localized thunderstorm nga mohatod sa uwanon nga panahon. Less ang mga pag-uwan, so possibly katong kusog na uwan na ato na sinati nag-subside na karon, and kini na lang atong bantayanan pila ka days na init na panahon, kini ang mga possible na naman ang intense or severe thunderstorms, so kini ang maghatag ng kalit na mga flash floods. Uban ni Marlon Melgazo, Femery Dumabo. Balitang Bisdak.